Magandang araw sa atin lahat. Welcome to my channel. Ano? Tubig na mo. Tubig? Dala. Dali lang ya Desembre ni no? Pasko no? Oh, Puta. Dali lang birthday ko. dali na birthday mo. Dali lang Desembre, Merry Christmas. Paano ako tanda? Huwag ka tanda. Tanda. Pinulay ko wala ko nito. Napagaling mo tong binulad mo to? Ha? Oo Ate pula mo kabit duwak salmon, tilawang ko bugas na kum nami. Ano? May duwak salmon. Ay, yung bata. Ikaw mo daw kuwan ka lang. Ha? Magulat. Tumagani kami. Anong bulad? Diyan lang sulod sa kaldero ko ah. Tigangon ko oh. Kami ka tiro. Tanang galang. O duwak salmon. Duro nga pati. Duro nga ano to ya ubra ni Na. ay nandong ba dito ay mamugas. Lugasan ko to dyan. Butang ilab na. Butok gay, buro duwak salmon dyan. Isa lang kag tunga. Kamay mo lang yun ha. Tama dyan doon, tama dyan, tama dyan. Ha. Isa ka ng bram taon. May tao ka? Dalawa kami ah. Dalawa kami madungkong. Kanato ah. Salamat gid ah. Oo ah. Merry Christmas. Ay, kabay pa. Gabay nga ang grasya sang Ginoo. Padayon nga mga bugay sa imo nga panimalay maninay tungod sa imo nga kalwan kagayo. Panghatagan ka. Oo. Panghatagan. Hindi ba yan? Oo. Sila, timo, managbagas na. Oo. Hindi ka magampal. Kaya Oo. may tao ko sa pangit. Oh, why? Pasensya kung why no. Oo. Pasayo, ang ambal ka. Kung may tao-tao kung why, hindi ka magambal sang malain. Palay mo na, isa Namo ang tagsak naton wag takmaan kung ano ang sitwasyon sang Ay, kamaan mo mayat ka pa. Oo. Ay, makapagbukta mo ay tinawa. Ay, madala mo itong inapabukan mong mangga. amugid maninay. May itao ka, tao eh, kung Oo. ay pasensya. Oh. Di. Salamat gid maninay. Oo. Merry Christmas. Gabay nga ang bugay kag grasya sang Ginoo magapadayon Pabalik mo diya. nga magbugay sa imo panimalay. Oo ah. Yay, ano to imo yay? Tubig mo patunta? Din? Din ja. Ay, wad pa di. Eh, Selamat kita. okay.